O karon mga higala, iya na karon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwatong bubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa atong mga kamot. Giingnan ti kang bali ha? Kasabot ka? Bali Sukmaga, ha? Sukmaga, bali Karoy dito! Buhaton na ako! Huwag ka lang magalan niya na. Doon na lang ay 25 sekundos ang naibilin. Labaw ang habal-habal team o hapsyat. Okay? Okay, atong bula, ha? Okay niyo rito. Ilusot niya po na. Kaya wala may giboy mo babag niya po niyo rito. Sa ato ba? Labog niya po takap siya na. Tara. Okay, tara. Magbantay. Kilabing siguro. Piyangan kanila. Hapsag din na sila po na. Pangnal sa ilong. Uy, diyan na sila. Uy, ikaw, Sir! senyorito. Di ko maestro. Ayaw pagsira ko. Ay, sorry, senyorito. Ayaw pagtuong nga mudaog mo, ha? Kami ang mudaog. Maayo noon nyo rito. Congrats daan. Oh, tanawa ko sa kong move. Hey, ambula! Ang dire yan! Pasa na yan, biday! Op, dire! Oh, buwan sa kalako, ha? Oh, dire, Lusot lang nyo rito. Lusot yun. Oh, hindi palayo ang kanahan, ha? Itsahan ako tripuet, Ay, Nisa, okay, boy, si Senyorito Federico, pero, wow, nasitiat. Naribaw ni Jordana. Oy, tuwag ipasa ni Senyorito Federico, di balik. Hanto, dire na magipasa na ko! I-drive ko rin! Gidrain. Gilusot. Two boys. Labaw na sa kapsyat, ang Federico team. Time out, habal-habal. Buwang na. Sipiat maga. Dito man yung ipasa ni Senyorito Federico ang bola. Nagkaputos na noon kasi basta mahal. Wala ko siya naman. Wala yan eh. Labaw na og hapsyat. Gusto mo ka mo kalinaw? Ipadaog na lang nila. Ha? Kasi may gusto ninyo, daog mo, pero dumtan mo. Huwag masuko pas, doon tiborsyo ninyo. Banggan sa ilong. Huwag mapildi mo, di man tantong uwaw. Tungkol kay half shot mo na. Sige na lang. 1,000. Pero gusto kita mo daog. May kagayunan to man. Pila may remaining time diya. Wala. Mo na yun. 5 seconds lang. Ha? Di nagitigali man ha? Pwede pa na kayo nung usag dako ka taas pa na. Pero mapildi sila. Kumuta ka, no? Nag-araman di ay na. Di na lang. Ini gawas na ko. Ikaw lang mo dawas bula, Jordan, ha? Ay, ayaw lang ko. Kesa mo di ay. Gwardyahan kung maayo. Huwag siguro, balian pa ko, anak. Ganina lang, intentional kayo itong foul ganina, oy. Ihapa ko, yakpa ko bugod. Bitaw, no? Masa naman? Ha? Masa na? Di pa mo surrender? Tiwaso lang ang oras, Senyorito Federico. O sige, tiwasa. Ha? Hoy, ikaw, babae. Nyerito. Musunod pa ka? Oo, nyerito, oy. Yamat. Manghita na yung kag disgrasya? Duwa raman ninyo rito. Sports ba? Mugos ka. Narani mo. Ako'y bahala niya, busing. Bula! Di ko kutsin ako. Yan! Gabi! Automatic ball! Penalty situation! Penalty! Animal! Remaining time. Hoy, 3 seconds na lang. Jordana! Saban! Ikaw bala. Apis na hana! Kabanga hana! Di na kasunod! Ma! Itsa na! Leche! Okay nyo na ito, tanawa! Kung maigo na ni Ertina ang duha ka itsa, budaog sila. Maayo untag musod, ay. Pero kung dili masod, maayo gihapon, para way kubot. O pagkatrilig na ni Don Tiburcio. Trabaling akong anak. Dili na ba gusto magpildi? Uniformo na. Ang babae umuitsa na. Kadugay ba? Isa na! Oo nyo rito. Igo! Nice corner! Bakit sulam? Lastro!
bola. Time out. Okay, remaining 1.5 seconds. Ha? Screen lang, ha? Ha? Ako'y budawat bola. Dito na napit sa midcourt. Ha? Okay? O, di ano? Okay. Ako na bahala. Sorry kayo ninyo. Sipyatin ko. Kamu na lang masod. Pulihi ko. Sige. Bawain lang ka. Pwede pa rin ma-extend. Kung mapantayan, ginato. Sige, forma. Nasipyat ang imo ikaduhang itsa na. Malas tayo lasa. Maayon tag mapugnan aron ma-extend. Okay, screen. Gilabay na, bola. Gilabay na. Op, so, una ko. Op, isa na ko. Op, Sudah, yes! Yehey! Labaw na! Dali sa bola! Daw ka! Ang dali ito! Yes! Unsa na? Ganyan sa ilong. Sila ginidaog. Huwag swerte. Okay na, Juna na, okay na. Ay, kamuha nga. Sagdi lang, kuyawan man sila, di ba? Kuyawan ka sila. Klaro man to. Pero yun na. Usa man, ha? Huwag ka mapiyang, ha? Hard foul ba to? Hard foul to kani, ha? Duhag yun ka, hard foul. Okay, Roy, anak mo gina. Basta magsikit nag-score, naam, binang physical nga duwa. Robo na kayo sila, grabe na kayo. Okay na? Mayusat. Ya, sila ginidaog kay tanaw na ko ni Senyorito Federico. Ha? Tangwa nga. Dagko na kayo ugat sa kanang agtang. Isog na kayo, no? Ay, blood kayo. Blood high. Oh, diyan na ang premyo. 50,000 pesos para sa Federico team. Oh, thank you, Daddy. Thank you. Ogang 25,000 para sa habal-habal team. Kinsay mo dawat? Ako niyan. Kuha. Ay, salamat kayo Nyor. Nyor, happy birthday. Salamat. O dunay premyo ang MVP. Siguro na nga ako ang MVP. Play premyo, ha, Daddy? 10,000 pesos para sa MVP. Oh, ambi, Daddy. Klaro na kayo. Yes, iho. Ikaw ang MVP. Thank you, Daddy. Thank you. O dunay laing 10,000 pesos para sa Player of the Game. Ha? Ay, parehas naman na, Dad. MVP of Player of the Game. Ha? Ako rin hapon na. Lain ang number 23. Si Jordana. Usa. Unsa magkahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.